So karon guys, maligo kami sa Tumalog Falls dito. Naay ko dito. Naay. Kung pwede po mo mga ligo diha. Grabe ka nindot diri sa Tumalog Falls. Picture diri, maligo. Ay, very relaxing. Init kayo sa gawas guys, pero pag inigapot ni mo diri, kaya mawala imong ka digang. Ay, sa kaong towel. Nangungita ko sa kaong towel, wala man diri. Dali, dali. Kabaliktad man di kasi mong chinilas, Vince. Oh, walay towel diri. Pwede na pagmaligo. Ay, katog na. Walay towel good. Lalong na diyan. Dalawa kong anak guys. Gitog na. Tawa. Gapalakaw tao. Nasa kayo nasa yung una no? Gapanan daw sa view. Oh. Gano'n.